human na siguro ato mga trabaho. Muning giulan po sa Ginoo aron makasugod na butag pananaw. Maayo kayong Ginoo sa tanang panahon, mga igsoon. Hallelujah. Kinsa kaninyo dinhi ang ipasagdan sa Ginoo? Ha? Katong mga kaigsuonan na wala kiatiman sa Ginoo. Ba? Hallelujah. So kita nga mga nangalagad sa Ginoo, kanunay natong ipataas ang Ginoo sa itong kinabuhi. Walay lain nga matuboy kung dili ang Ginoo. Di bali lang kita mailhan. Ang importante nga ang Ginoo mo ay mailhan. Muna nga nining kamuntagon, dapit sa kautuhon, kula mo na ako ang iyong mga igdulungo. Huwag ang inyong mga kaugalingon sa pagpaminaw sa pulong sa Diyos atong sauanin. Huwag dili na kayo magkabisi. Ingnan lang ko. Hallelujah. Medyo busy pa man. Okay, so on. Before na manto sa mensahe, papuyo pasan yung mga bata eh. Ay, makadisturbo ni. Makadisturbo man sa to ang mensahe. Palihog sa daw ko. Asa naman itong ako ang sige. Kung makapahilo na, pahimutan, magsugod ka. Medyo busy naman. Hallelujah. Sige. Una sa tanan mga igsoon, ako na itong pasalamat sa Ginoo ni Ata. Kahit sa mga gibuhaton sa itong panimalay, busy life. Unang ni Ata, aron maghiusa tas pagsimba sa Ginoo. Kay Biblia mismo nagsulti nga dili natuwa doon ang panagtigom sa mas gibuhat sa uban. Unang nga dili mo sugot nga dili pwede nga di wala tayo panagtigom, kinahanglan na agi panagtigom. Unang nga dili nato ni undangon. Unang doon na tayo mga lakaw, isang asa ta maabot. Usa day ka na kasugo sa Ginoo nga dili ni undangon ang panagtigom. No? Pero wala mag-ingon ang Ginoo nga maundang kag pangitag panginabuhian. Wala mag-ingon ang Ginoo nga ayaw na mo panarbaho pagtigom na mo kanunay. No? So sa ako ang kamahit igsoon ingon ta nga thank you Lord nga ora mag gipahiluna tanan sa Ginoo. No? Kahit sa to ang mga bulaton sa panimalay, kahit sa to ang mga bulaton sa negosyo, sa trabaho, sa tanan, nga uban ay amo, uban wala. Magkaingon ta ba nga balance kaya ang Ginoo. Kaya natin panahon sa pagsimba, natin panahon sa pagkinabuhi, panahon sa pagsuroy-suroy, pagbagloy-bagloy na no? Sa mga kalaagan. No? Pagi panahon. Kung nga gawas nun ta. No? Gawas nun ta mupili sa itong panahon o oras na bigahinan ko na ito nga naagi para sa Ginoo. Amen. Munang niya ta, nagkayusa ta, mga igsoon. Abi niyo mga igsoon, kani nga kalibutan, ang matagusan ang iyahay nagpanigiray sa ito ang kinabuhi. Sa itong pagkatao, kung kinsa ka, kinsa ko, kinsa siya, matagusan na ito, nagyahay lang tao, kanang sa pag-ilahanay kung kinsa kita. Kung sa dihan ng alagad na ta Ginoo, dihan na ito na ilhan nga, iyahan na itas Ginoo. Nga naman, kaya sa kilita parehag nawong, kita parehag apelido, apan igsuon ta diha atubangan sa Ginoo. No? Ora ginakanindot ana. Una nga padayon ta sa pagalagad sa Ginoo,
Kaya kita marababoy gilantaw sa kalibutan. Nga naman kita na ang nagdalas kahayag ni Kristo. Makita sa atong kinabuhi, sa atong binuhatan, sa atong tinilihukan, sa atong tinanawan, and so on, nagpaila na kita nagdalas bandira sa ngalan ni Jesus. Dili bandira nga, imbis na itinoo niya bandungon. Amen? So maningkamot tayo soon nga dili nato mapakaulawan ang Ginoo sa atong kinabuhi. No? Isang gani sa atong mga sinultian. Usahay masayo pa ta. No? Ano man, lihat man tagikan. Kani ato, usog kayo ta mamalikas. Nga sa lihang na-educate ta sa pulong sa Ginoo na usap. Ang dagan sa atong kinabuhi. Nanindot yun di ay na naay pulong sa Dios na atong mapaminaw. Kaya sa din atong paminaw, atong mabuhat personally sa atong kinabuhi. Muna nga nining kabuntagon may soon, ingnan na niya magtapad nga you are a model. So kita maoy modelo, no? Sa pagkinabuhi nga matarong mga isuon, no? Pinaagi sa imong kinabuhi, pinaagi sa akong kinabuhi, matuboy ang ngalan sa Ginoo. Amen? So sa atong kinabuhi igsoon, bisan asa tadapit mabilong, kay kaning kalibutan na mga Lord, Biblia maging resulti anak nga dili ka mag-apil-apil sa buhat sa kalibutan. Pero doon na yung mga panahon nga maka-apil ka. Nga naman, ni apa magkita ng kalibutan. No? Pero kung nakita ni mo po dili lang po ka makasala diha tubangan sa Ginoo, okay. Trabaho pa lang ang ngayon na pinaagis mo kinabuhi, mailang ang Ginoo nga naan mo. No? Isang masagol pa ka dito sa ngit-ngit. Kanang mga trabaho sa dili maayo. Isang masagol pa ka dito. Paninguha agyon nga kanang kahayag nga naan mo nga dili na siya mapalong. Pinaagis kahayag, sila ang madanagan, dili kay ikaw ay madalas ka ngit-ngit. Tinood? Pero na may mga panahon ng mga Kristiyana, mga alagad na sa Ginoo, nag-alagad na Ginoo in how many years, masagol sa kangit-ngit, maapil na po sa kangit-ngit, then mawalik na po sa kahayag. No? So, iso, dili na siya mao. Ay, dili mo uyo ng Ginoo ng namasambugan. No? Atong pag-alagad sa Ginoo. Munang niatan, atong sawan, kini nga mao pulong, atong ablihan, atong mga Biblia. Diha sa the book of Titus, no, Tito. Palihog kong abli daw ninyo diha. Kaya murag harap-hanap akong pananaw din ngayon gaway suka. Diha sa inyong mga Biblia, tinaaw siguro. Sa may mga Bisaya diha na Bible or English version dayon atong hubaron sa Bisaya. Tito 2:14. Dahil before na nato masahon, manindog ta aging pagtahod sa pulong sa Ginoo. No? Kung ato mangitahod itong bayang mag-iliw, sumastahoron ginato ning pulong sa Ginoo kay maunay tinugdan sa atong mga kinabuhi. Amen. Sige daw. Isa may akong papasahon anin. Si Dong Direk. Ano mo kita ni mo da? 2:14 sa Tito. Sige, itong paminawan, manindog ta naman. Katong wala pa mo tindog, manindog ta. Tahuron na itong pulong sa Diyos. So itong paminawan, mga igsoon, in English version dahil Bisaya. Bisaya na po Bisaya, sige. Sa Tito 2:14. Itugyan niya ang iyang kaugalingon aron sa pagluwas kanato. Gikan sa tanang pagkadautan o paghimo kanato nga putling katawhan. Amen. Nga iya ra kayod katawhan nga matinud-anon sa pagbuhat og maayo. Amen. Amen. Akong gihangyo si Diaz pagampo sa pulong sa Ginoo. Malaan, Lord. Yes, Jesus. Kami, Father God, mag-isgot sa imong pulong, Father Lord. Ikaw, Father God, maglatagod ka alam kay balo sa masagos sa kanamo. Amen. Na masabta na mo pag-ayo ang imong pulong, Yes. Father God. And Lord, we pray, Father God, na samtang kami, Lord, magapaminaw sa imong pulong. Yes. Na gikan sa imong alagad, Father God.
Nakini Lord makapuno sa mong kasing-kasing. Amen. Nakini Lord mahimong kalibon sa among ginagawa, Yes. Father God. And Lord, kay ang puko na mo, Father God, may ito, Lord, ang mag-bless sa imong anak sa magdala sa imong pulong, Father Yes, God. Lord. Ang kaalam kay Gawagin mo, Father God. Amen. Kung ikaw, Father God, magapamakba para Yes. sa among, Father God. Amen, Lord. Lord, salamat, Father God, sa imong pulong karon, Father God. Lord, ikaw, Lord, ang mag-glorify karon, Father God. Yes, And Jesus. Father God, may mo na mong kalipay, Lord. Amen. In Jesus' name we pray, amen. Amen. Magapanglingkod ka mga igsoon. In English, there is ako ang version. Nagayon there is, show yourself and all respect to be a model of good works. And in your teaching, show integrity and dignity. Muna siya sa ako ang Bible nga gigamit. So in Cebuano, naging din sa ako ang version, kinahanglan ikaw mismo ang mag-una kanila sa mga mayong buhat. O imong pagpanudlo, o sa imong pagpanudlo, ipakita ang pagkamatinud-anon o kaligdong. Grabe ni. So, hindi ay mo tapat ina nga mahimo gikan modelo. Hallelujah. Igsoon ang kinabuhi sa usa ka Christian. Sa gikaingon ko na dili na to kalikayan nga masayot kita. Isang gani sa to ang mga tinan-awan. Usahay mo kalit kag siga ang mata. Sipat pa. Ha? Bisan sa atong sinultihan, igsoon mailhan yun nga ikaw Christian o dili. Di ba? Kung doon mga Christian, kayo mong lantaw, di kayo Christian. Kaya sa ilahan ang daang sinultihan, murag di yun mahimong model. Di yun maayong dumong sulundon. Kaya nga naman, batasan palang daan, di na makapiro. Wala na din eh. Bintaha, kaya wala na din eh. Hallelujah. Unang kini nga to pagkamodelo as a Christian igsoon, mahimot ang good example nga to sa uban. Amen? Unang nga ako kaning pagkataytulan igsoon, you are a model of a Christian life. Isa mahimot ang modelo diha sa Kristohanon nga kinabuhi. Una kung itandi ka, maduol ka sa uban, lahit yun ka. Amen? Isang asa pa ka ng grupo maapil, na tigong, madaghang tigong, lahit yun ka. Labi na kung dili kanabang about sa Panginoong ng mga bulhaton. O nanganining kabuntagon, ato aning bahin-bahinon, kining giingon dili nga show yourself and all respect to be a model of good works. Saluran ka na? And in your teaching, show integrity and dignity. Grabe, no? So, pinaagi sa itong kinabuhi, wala nga, mahimong kang modelo. Una, ngadto sa ito ang pamilya. Amen? Iporta mo out, iporta mo gawas sa mga katawhan, kita mismo sa ito ang kaugalingon panimalay, mahimo kang modelo sa itong nilihukan. Tanan? Kung musugot kag sa dili kita perfect. Kaya ang Ginoo maorgi perfect. Amen? Unang ganining mahina, ato ning tikas-tikas ng mayo, bay mahinon taning mayo, naghisgot man ang Biblia. Kaya nga nga show yourself. So ato ka, show yourself in all respect. Pagitaan ta ng bersikulo nga musibo na siya para nga atong mahimawaan kung unsa di maayo nga pagkahimuon. So Pilipos 2:3 na gingon, ayaw kamo pagbuhat bisan unsa gikan sa hinakog nga katuyuan o sa walay hinungdan nga tinguha sa pagpanghambog. Hallelujah. Pagpaubos noon kamo ug isipat kanunay na ang uban mas maayo kay kanino. Grabe kanindot sa pulong sa Ginoo. No?
kung imo halaning himuon igsuon sa imong kinabuhi, nasayod ko ang Ginoo malipay sa imong kinabuhi. No? Show yourself and all respect. Ano bang katahaan ka or tahuron ka? Amin? Ano bang daawang tao, yagaan raman. Di ba tinoon? Hulihon pa gani? Tungod po na silang kinabuhi, hindi po sila angayan na sundon. Tungod silang kinabuhi na namay uman mga tao doon na prayaan ng siyaw kayo. Na sobra ang kasiyaw, masuko ng hinumuka, kaya di na maupang kasiyaw. Kung nandunay limitasyon, igsoon. Dunay may gitawag ba ka ng distansya na kung mahimo, kaya tama, ay nagpasubrain. Amin? May uman doon, nagumita lang ako mismo sa mga kawalingon, hindi kayo kuting sagol, kaya padalahin ko na. Amin? Kung nagusagol kita ka sa grupo, wala lang mga alagad sa Ginoo. Ako'y dili masarap, hindi ko kumapil. Nga, magkauna-una na ako mga lagi. Magkinabuhi, mga tawhana, itudlukan, manugatan. Amin? So pagdiha ata sa Ginoo may suon, hinumdumi na kung mahimo, kanang word na balaan, kanang word ba ka, kanang word pinto, dili ito kay crowded ang imong mahuna, na makapamalandong ka, na kaning nga bulhaton diya iyas Ginoo. Usahay mo ganing bulhaton sa Ginoo murag ni, idala-dala na lang sa mga tao ba nga murag ihimo na lang nga kanang kalingawan. Usahay atong madungog nga sobra ang mga pagpasiaw, sobra ang ihimo nga dili maayo, matanaw na to in public nga murag lugay man kayo idala mo ang pulong sa Ginoo pero wala man murag magwa may grammar, di ba tinoon? Mura igsoon dihasin mo pagkamodelo as a Christian igsoon paning gamuti nga mahimo kang ligdong matarong diha tuwangan sa Ginoo. Kaya makita sa mga kadiliman, sa mga katawhan, sa publiko, nakita angay di ay natahuron kay tungod di ang Ginoo manaan nato atong ibandera kamahanan. Amin? Una nga, akong malikon, Pilipos 2:3, ayaw kamo pagbuhat bisan unsa, gikan sa hinatog ng katayuan o sa walay hinungdan na tinuha sa pagpanghambog. Hallelujah. Pagpaubos sinuon kamo o isipa kanunay nga ang uban mas maayo kay kaninyo. Hallelujah. Kung pinagkanindot ni Soon, makahimo tani sa pagbuhat, mag-isip-isip ta nga kini maayo ni siya. Tanaw na to nga murag likod maayo, adi na to ni Haton, hindi na ni maayo. Amin? Kaya naman, by changing of our mind, mga Soon, diha na to mamatingdan ang maayo o dautan. Asa makita, lusidos sa Roma. Kung makita na nimo sa Roma 2:2, tanaw nimo by changing of our mind, diha ato makita kung unsa ka-epektibo ang pulong sa Ginoo sa atong kinabuhi. Hallelujah. So next 9, model of good works. Kani bang mahimo tang modelo sa mga mayong buhat, mayong trabaho. Asa pananglit? Dahil ko pananglitan ng mga mayong trabaho. Kasi makahatag. Katabang. Yes. Ang pagtabang igsoon ang Diyos mo ay model. Yan naman, matinabang mo ng Diyos. Ikaduha, sa mapananglit, pagka maghatagon. Kaysa may modelos pagka maghatagon, ang Diyos. Diba? Di padala niya yung bugtong anak sa kalibutan, aron sa pagluwas sa kadaghanan sa tanang tao. Pero kung saan ay gihimo sa tao, no? Grabe, kamang dihatago ng Ginoo. Bisan gani kita, wala na ito i-after, maabot pa. Amen? Wala din kong ikinahanglan, matinala, kanain niya ako. Hallelujah. Kung nagmusang ko, sa dakong pagpasalamat, natos Ginoo. Lord, thank you kayo, Lord. Di ba ako na humani na amay panalangin? Di ba? Dili naman expected ba? Nabutan ta ng sweldo di mo karon. 30 mil. Kung napagdawat mo, 40 na. Wow! Ingon anak kamaayo ang ating Ginoo. God's favor na ng isuon. Kung sa diha, musubra ang imong income, musubra ang imong mga kinitaan, isuon pabor na gikan sa Dios kanimo. Munang angayan Dios pasalamatan ang Ginoo mga isuon. Hallelujah.
Karon, model of good works, Matthew 5:16, nagyon. Musa sa samang paagi, ipadanag ang inyong kahayag na tubangan sa mga tao. Grabe. Kaya bang, ang ato abang mga maayong buhat, mauna rin makapadayag na Diyos Ginoo ang mga taong nakakita sa imong kinabuhi. Kaya bang maingon ang silingan na, kanindot po ani nila, no? Nangalagad man Ginoo, ako ani, wak na dyan ko ani. Mauna'y kahayag na makita ka sa public, makita ka sa mga katauhan, na nahimot ang kahayag na to kanila. Makadayag sila, ganito sa to ang Ginoo nga to sa langit. Amen? Unang kinahanglan nga amayan kang pangbugon. Kung nagkayo pa nagidugag pa diri, karon makita nila ang inyong maayong buhat o daygon nila ang inyong amahan nga tuwa sa langit. Nagkana. Tinaagi sa mga maayo ni mong gibuhat, igsoon, madayag ang atong amahan nga tuwa sa langit, igsoon. Ngayon ka nga, niduta po na ng tumanaon, pinaagi siya mga maayong trabaho, tinuod gila na sila nga naiginoo silang kinabuhi. Amen? So yung anak, kinabuhi pa lang nato, panalangin na ta para sa uban. Amen? Yung anak, ang mga katauhan na iyas Ginoo. May unta, kaya doon na yung mga panahon na butan talang, wala na to dinhin, patakabalo sa uban, na nagpaila nga kami ang Christian man po me. I am born again. Nagkinabuhi po nga sama kang Kristo. Pero mabikil, ang kanang gusto na, mga pamalikas, di mapuglan mo. Di ba? Gamay na kayong bikil, huwag na. Natuiris na. Hallelujah. Muna itoon, grasya ra Diyos Ginoo, makahimo ka aning tanan. Kaya wala'y grasya sa Ginoo, agoy. Ambok ka, disgrasya ang labas. Lord? Ha? Dagan nila ko ron na isang gahapon nung naglayang mga bata, maya kayo mamalikas, gagmay pa kayo. Testing yawa. Uy! Sa ato ka, siguro na lang yun ko, ang inikan, wag yun magtudlok sa mga maayong buhat. Labaw sa tanan. Pwede klaro ha kayo. Samtang naglaya mi dito, tingala mag-uma, istingawa na tunok na to. O na igsoon, ang atong family mismo mo'y mag-una sa maayong trabaho, sa maayong buhat, sa mga maayong pamatasan. Kaya nga naman, sa dihan matudluan sila igsoon, labi na kaning gagmay pang mga bata. Pagtubo, doon na sila igsoon na kung mahimo, makaila sila na dunay Ginoo na nag-insist aning nga kalibutan. Daghang kayo mga bata karon wala kayo Ginoo. Pwede na. Siguro nakadungog lang silang na Ginoo. Pero wala sila kabaluon sa Ginoo. Amen? Kasagaran na sa itong mga kapanitihan, sa kabukiran, mga pamilya nga wala na ito ikauban pirmi. Diba tinoon? Wala na igsoon, kita nga maglinikanan katungdanan na ito kamutudlo na ito sa itong mga kabataan. Kaya makita natin in public, kahapon na lang lagi di mo sayon. Bata pa kayo, dagmay pa kayo. Maayo na kayo mamalikas. Di mo sayon. Una, kung anak ka, kung atong ginikanan, naas pag-alagad sa Ginoo, dili kita mahimo kung sa lawayon sa kadilingban. Ang ginikanan, atong tudluan, ang dili ko sila mahimo sa lawayon. Amen? Hallelujah! Kung nag-ingon diri nga model of good works, mahimot ang modelo sa mga maayong buhat, mga igsoon. Kung sa man ang mga maayong buhat, for example, apil mag-inom ko kanina. Hallelujah! Ang mga maayong buhat, igsoon, na matuboy ang atong amahan nga sa langit, kana makit-an ka nga likadunido na kasibahan. Usa na ka mga maayong buhat, na makita ka na ay, musimba yun. Bahalag li. Basta ka na asibahan. Amen? Hallelujah! Muna padayon ka maigsoon. Kanini ang mga pulong nga ito karong itunan igsoon. Usa lamang ni kapag pahinumdum na itong tanan. To remind sa ito ang tanan
na sa diha nga nangalagad na ta, dapat doon na tayo boundary. Amen? Remember ninyo nga, kanapang nabay boundary. Na, murag dili lagi tataman, ayaw na sobra eh. Oh, di ba? Kaya nga naman, kanapang itawag ka o kanapang doon na bay, sana, sitawag ka na lain term na. Pagpugong, tama. Dapat mapugna na to. Kaya sa kikaingon ko na, kaning atong batasan, itabunan ras Ginoo ni. No? Itabunan lagi ni. Kung naay panahon mo sila o siya. Mag-able, nawala ng pagkakristohanan. Ha? Pero nakanindot ang salamat sa Ginoo, kay doon ay pulong niya, na mag-remind nato, na dili angayan. Amen? Sa ito ka, nagpasabot na pinangga kay Dekas Ginoo. Amen? Kaya naman di ba, i-remind pa mo ka, dili tumayo. So, salamat sa Ginoo, na doon ay pulong ng mukadlong na to. Amen? Ako sa tinuod lang, nindot man yung unani nga na ay pulong sa Ginoo, kaya naman, mo ni atong talangdan sa atong kinabuhi ang kalibutan. Mo, bito nang maingon ko nga, the book of life ang Bible. Kaya nga naman, kung wala ang Biblia, wala idea ang imong kinabuhi. Amen? So, pag-iya rin mo makakabalo sa pagkamit ang imong kinabuhi. Tinuod na. Kung ang Diyos sa'yo, ang Biblia maingon ta, the book of life or manual sa kinabuhi. And so on. Kung nang mubasa, kitagpulong sa Ginoo. Amen? Hallelujah. Nagingon dire, show integrity. So, anong show integrity? Pagpakita o integridad. Hallelujah. Asa man makita? Karang pagkamatinunanon ba? Oo, ba ni? Pagpaka integrity, tinunanon ba ni? Hallelujah. Wamay mo, amin? Hallelujah. 2 Corinthians chapter 8 verse 21. Sige na, basa. Karon, matinaw mo ta. 2 Corinto 8:21. Maoy toyo namo ang pagbuhat sa matarong, dili lamang tubangan sa Ginoo, kundi sa mga tao usap. Nagpiha ka klaro. Kaya di klaro ha. 8:21 sa 2 Corinthians, nagingon din mao'y tuyo namo ang pagbuhat sa matarong, dili lamang sa tubangan sa Ginoo, kundi sa mga tao usap. Amen. Sa ato pa, kung Kristohanon ta, ipakita nato sa mga tao, itatarong ko ta, di ta badlungon. Mayroon din badlungon din sa ano? Bitaw isuon. Ang word nga pagpabadlong isuon, dili ginamayo sa kabilingban. Kita lang, sakto naman ta. No, sakto naman ta mga grado. Sakto naman ta pagidaron. Basta po ingon katarong, di ba doon na? Amen? Hallelujah. Kung nga man sure integrity, ang mga ipasabot na pagkamatinunanon. No? Naganda bang namagunuban, puro lang sa atapan, adunay kapagyasan. Di ba na puro rasaan, pero wise na aran. Tinood din na. Hallelujah. Sakto itong inyo sa ito isuon, murag politiko. Kasi lang, kaya ito politiko, papagay ito kasadan, tagaan mo ta. Amen? Kaya karoon, nagkapahimulos na ta. Salamat sa Ginoo. Naghihikap ilang kasing-kasing aron kita, adunay nindot nga agianan. Hallelujah. Salamat sa Ginoo. Next in line. Hallelujah. Before mag-conclusion, dignity. Saan yung dignity? Kaligdong. Maruganan. Kahit na siya. Kaya mo maniging sa pulong ganina nga, show yourself in all respect to be a model of good works. And in your teaching, show integrity and dignity. So niya na ta sa dignity, mga igsoon. Hallelujah. Kaligdong. Tito 2:3. The book of Tito, Titus 2:3. So, chapter 2, verse 3. Sige raw. Ay, diba.
Ito, dos. Dos. Dos, dos. Hmm. Ignoy ang mga lalaki hamtong magkalma, Hmm. magmaugdang, Hmm. magmaligdong, Hmm. magmalikon sa ilang pagtuo o paggugma sa magmalahutayon. Amen. Hallelujah. No? Integrity of dignity dahil taligdong. Ito dos-dos, tudloe ang mga lalaking hangtong. Mga nga magkalma. Ano ba yung word kalma? Relax. Stipot. Ano ba pasara? Mo ba na? Steady. Oh, mana siya. Hallelujah. Kaya ganyan pasunahan nga magmaugdang. Ano yung word ng magmaugdang? Gawita daw yung presence of mind. Kung sa'yo magmaugdang? Ha? Tanawa na sa English mo sa version na ni. Dayon magmaligdong. Kanino o magmaligdong? Kanino ba ni siya? Karabang mag-alamon. Yan. Wise. Rooted. Tama. Rooted in word. Maugdang. Nasayod ba? Nasayran o nasayod siya? Naibaruganan. Pwede. Ha? At least masagta na to. Ha? Kung may ginos pulong diri o maugdang, dayon magmalidlong. Kaning lidlong na tao isuon, dili ni madala sa kanang wave sa kanang problema. Lidlong siya ba? Kana bang dunay presence of mind. Dunay mga paglantaw sa unahan dili maparok. Dili masutsutan. Tama? Mga bro, kanya akong mas estudyante na yun, bro. Hallelujah. No? Dili masutsutan ba? Okay. Pagsutsut, mo po'y trabaho, napalihan, luhanan mo. Di ba? Kani bang kalindong isoon, dili ka matudluan sa mga binuang na pumaagi. Mura duos tinoon. Basta ligdong ka pagkatao, di ka pwede masutsutan sa mga pamaagi na dili as Ginoo. Tama? Ligdong man ko, sweet ko spolos Ginoo, dito pwede mo tudluan. Amen? Ang English version niya sa magpaligdong may kwan, self-control. Tanawa lagi. Maligdong self-control, dapat kontrolahon na ito na itong kaugalingon. Di ba? Di ta padala ng lipat-lipat. Amen? Amen. Hallelujah. Kung nagpindot, hindi ka nagpulos Ginoo. Kaya nga ito ang salabutan, magkana pang mura magmabaid ba? Dagan siya ka na pang termino. Hallelujah. Kaya nga pa diri, magmalingon. Kaya noon. Kaya klaro na din, masakta ng magmalingon. Kaya naman, di sa kunsa kadagko, oros o bagyo sa itong ginabuhi sa pagsulay, dapat lingon ta. Doon natin pagtuo sa Diyos. Tayo sa diyang gano'n natin pagtuo, atong buhaton, o diha makita ang gahom sa Diyos. Hindi ko malimot, tugiwalay na ko dito sa aming salip. If you want, sa to? If you want miracle, you need a problem. Hindi na to? Kung gusto ka o milagro, pangitag problema. Kaya nga naman, wala yung milagro na maabot kung wala yung problema na magsugod. Hallelujah. Hindi ko madiri. Ang nakanindot lang ani, magmalikon sa ilang pagtoo. Doon naging pagtoo ison. Kaya kaning tanan na ato ang pag-alagad sa Ginoo, puro naging pagtoo gigamit ani. Wala yung Diyos na kita na to personally. Pero nagtuutang doon ay Ginoo. Amen? Nagtuutang ang doon ay Ginoo nga mo panalangin. Na makakaon ta katulo sa usa ka adlaw dahil maka-snap pa. Kaya nung pagkog. Abi na ako, salamat ko gahapon, way tindahan sa mabait na ang ay. Hallelujah. Wala nga di na sila mapalit ng Coke, Sprite ng Royal, kaya yung Coke bawal. Wala pala yan, may isaon. Kaya pagtuog, paghigugma. Pagmalaho tayon. Hallelujah. No? Doon na gyo'y pag-exist, doon na ba'y paglahutay,
nga mupadayon bisag kung sa mga pagsulay. Amen. Kung ito itong ingon ganina sa pulong sa Ginoo ganina nga kung ibasa sa pagsugod nga kanang giingon sa Ginoo nga sa to Mateo limot lang po to nga ang tanan ninyo mga kabugat 11 ito 30 no? Basakang din nyo na diha come to me nagabutang diha muna nga kanan nga gibugatan o kapuyan panuulon mo sa Ginoo mga igsoon. Hallelujah. Muna padayon ta mga igsoon, kinahanglan matag-usa mga himong pagkalahutay hantod gyud sa katapusang gininhawa sa atong kinabuhi mga igsoon. Wa matamasayod kano sa tani mahuman. No? Mao ni lumba sa dagan sa pagalagad sa Ginoo way katapusan. Ang tapos ani maputol ang atong ginhawa. No, di ba? Why pamana ni? O sa estudyante pa ni, why graduation? Why graduation yung itong pangalagad sa Ginoo? There is no graduation. Sabihang mo serve ka para sa Ginoo mga igsoon. Manang why ka puyay? Why maliwaray? Continue lang. Laban lang. Layon sa pangalagad sa Ginoo. Kaya pag-abot sa panahon ng igsoon, ang Diyos magapanalangin ka natong tanan mga igsoon. Hallelujah. In my conclusion, yun na. Hallelujah. Asa ni makita? Pag masinugdanon kamo sa Diyos, kung ayaw ninyo ipahiuyon ang inyong kinabuhi sa mga tinuha na inyong gihugdan kanyato, sa wala ka kamo masayod sa kamuturan. Sa ito pa, kitang tanan na himalutaan kung unsa ta kanyato. Amen? Makakusta na ito, doon natin tagsa-tagsa mga kaagi. Siguro kita, kung kita ang tanan mo testify din siguro magkano ako sa una, inunanin po ko. O di ba? Inunanin po na ako sinulbihan sa una. Pamalikas po ko. Pero sa din, iabot ang Ginoo na usap ang dagan sa kong ginabuhi. Amen. Inunanan na siya. Muna makita na isa isoon sa 1 Pedro 1:14. Sige na be. Alam ko basa. 1 Pedro 1:14. In my conclusion is ha, hindi nila kung taman mga igsoon. Sige. Pag masinugdanon ka mo sa Diyos, o ayaw ninyo ipahiuyon ang inyong kinabuhi sa mga tinuha na inyong gihugdan kanyato. Kung sa itong kinabuhi kanyato, sa wala ka kamumasayod sa kamaturan. Sa unang panahon ni Soon, sa wala ka masayod pa nga doon na pulong sa Diyos ng babago sa itong kinabuhi. Huwag mo ito masayod na ito. Kung sa diyan masayod na ito mga Soon, doon na Diyos nakauban na ito sa pag-usap sa itong Panginoon. Wala ka na itong ginawa na? Wala ang Diyos, wala yung kausapan mo hitabo. Hindi na. Namauna. Sa ulo, wala matulong. Pero may naging pagkatulong. No? Una, padayon tayo soon, kung saman ang mga nahimo na ito, malili maayos, Ginoo, andam ang Diyos. Pasaylo, padawat, salihan kita atong ipaubos ang atong kaugalingon. Mga continue tayo to pray, atong ipag-ampo, ato ang mga kaisunan, mga ato ang mga kahigalaan. Maunta, pag-abot sa panahon, makakaton po sila sama sa ato ang bisudlan karon. Amen? Ilikan karatula ang atong masihan, ang ato ang ibasihan igsoon relasyon nato des Ginoo. Amen? Manang iya tagtamas. Amen? Ako, di ko kalawas ninyo. Kamu, di ko mo kalawas na ako. Asawa ba na, anak, ang tusinahan, amahan. Tanan. O nang kanya-kanya kanang sunat, kaning kamot para na kaning kaluwasan nga ato ang karong nabatunan gikan sa Ginoo ato aning maampingan. Ha? Pwede. Kaya may mga hiniusang mga pag-ampo. So kanang pag tinabangay igsoon usa na kapamaagi nga gitudlo ni Hesus kanang gitawag og unity in the body of Christ. No? Dunay pa nang hiusa, no, pinaagi sa lawas ni Kristo. Muna nga padayon ta kung sa ato ang naandan, kung sa ato ang nahimo para sa Ginoo, muna sige kaingon ko na kaniadto pa nga kaningkamot lang
na sa diyang imong pagbuhat, malipay ang Ginoo sa imong kinabuhi. Oras na malipay ang Ginoo sa imong kinabuhi, grabe ang mga pabor na ihatag sa Ginoo para nimo. Pero oras na magpabadlong ka igsoon, naagi tunglo nga imong anihon. Manang padayon ta na mutuo ang dunay Dios na tag-iya sa tanang panalangin. Amen. Bisan kani kapis ka sa panglawas. Tanawa ko ni mga tao nga dunay mga balagian. Gahapon ganina. Natay siguro mo kay ilani si Pastor Balin sa minsalit gihapon. Niuna na nato ang mga buhi. Gahapon nidaog na. Gahapon doon na kay pito kasimbahan nga gidala akong tawanan. Pito kasimbahan abot o Misamis Occidental yung simbahan dito. Naguna na siya. Kanato ng mga buhi. Pastor Herminio Balin, taga Minsalit ko siya, karaan nga pastor ng Despagaya sa Minsalit. Ang iyang sakit, kapalo ba mo unsa, naani na to tanan. Wala mag-amping ka. Kaduha katulo sa usa ka semana dayahon. Tagto 5 kada daya. 2-5, 3-5 ba to? Ginaya siya within hapit na magduha ka tuig. Namaligya ng masakan, kalubian, para lang yun siya mabuhi. Kung ano may lain nga paninguhaan silang task assistance. Kung ano man yun, manang hurot-hurot na magbaligya. Siguro, bibigay na yun siguro siya nga, Lord, baan na lang hurot kaya wala naman yun. Katong last na mong kita, dito sa tukuran nagkita mi, nag-pray pagani ko niya. Ingon magani ginan ako kay itong i-challenge na salin na tanas Ginoo pastor. Ayaw na padaya. Ang mudaya nimo ang Ginoo. Ika na daya, why kasi siguro ana. Gusto ka kayuhan, ari yung Ginoo na, wag ilain. Siya bitaw no, ako na kay gasto na baliga na daw yung masakan. Milyon-milyon niyang gasto na daya-daya niya. Muna isuon. Tingnan yung tapad nga, pag-amping ni taon. Amping ni taon mo kay di galing. Pag doon na natin balatian ni Soon, awas gyud ka na katangan. Kaya tao gusto yung mabuhi. Pero Soon, hinumdumi nga sa gikaingon ko na, wag closing remark na maguna. Never juga makadungog ng closing remark maguna. Wala lagi pagmahay nga maguna isuon. Wala amping ta. Usahay, murag sakit siguro ni paminawon nga ako ang mga ipanulti na bawal dito nga ganahan man yun mo, alam ipanayin mo. Kani kita akong pagtratar na niyo, gugma binigigas Ginoo. Gano man, doon ko gusto nga maabot sa panahon sa tukma nga pangilaron, doon natin mation. No? Kung doon na may kaluyahon, apil ko kayo kaluya ang iyong leader. Ano man, kay sa tinawag lang, kitang ka na nasayod na tapos ay maayon si Dili. Kung man itinoon, sa realidad, kabalong tao si maayon si Dili, oy. Pero ano mang yun, natuyuan man yun, kabalong mang kitang magkanaot. Di ba? Kung sa'y didili, mao'y lami. Mao na espiritu sa tao. Nagulay didili, lami man, bahala na. Bahala mamatay, basta naasa. Kamay. Hallelujah. Managsoon. Balik-balik ko nila ako rin. Musugot mo sa dili, bahalag mabungol mo. Ano man, gipangga o gimahal mo na ako. Bugma, nagitas Ginoo. Kung hindi ko gusto ka, dahil maguna na to, kung mahimu gani, magdungan ka tayo. Okay. Kaya naman tos panaghihusas pag-alagad sa Ginoo. Kung mahimu, apingan na to na itong lawas, kaya templo mo na sa Ginoo. Di ba? Nataas na naman itong waling ng trabahuan eh. Ginoo na, templo mo buta. So, the Spirit of God lives in me and you. Kaya, ano rin ba na ito ang pingan?
Nakakang tubig ko rin nun. Inom yan po. Una may igsoon. Tubig nga rin color. Kita nga nga sa Ginoo mga igsoon. Kana magtinambagay ta. Nga naman, igsoon man ta tumangang sa Ginoo. Magpaminaway buta kung siya isulti. Kung tanaw na to nga magkaayo, ato po na ato. Ato akong ikinabuhi. Amen? Manay mo amin? Hallelujah. Usa lamang na sa pagpakita, abin may suon ang ato ang mensahe karon. Show yourself. Ha? Ipakita kung ato ang kinabuhi na mahimo tang panag-ingnan sa uwan. Amen? Hallelujah. Maraming salamat sa pulong sa Ginoo. Na, bisan sa gamay nga panahon, doon na tayo nakatunan. Amen? Bisan sa gamay sa oras nga tugigahan sa Ginoo, tunga ng adlaw, o pagani nga tunga, pila lang ka oras, apan doon na tayo nakatunan. So, kumahin mo, ato ikinabuhi. Amen? Dili kami na, amen. Nga makita na ito, marang Japon. Hallelujah. Ha? Muna nga padayon tayo soon. I hope and we hope na atong iampo na makatuman ka o makahimo tas mga butang na malipay ang Ginoo sa atong ginabuhi. Palakpakan na itong Ginoo na isoon. Hallelujah. Atong hatag yung pastora, kasi nga pa sa ikadugang. Hallelujah. Salamat sa Ginoo sa pulong sa Diyos. Kung na idugang, mag-pray ta. Na ako na wala na? Sige, manindog ka. Hallelujah, Jesus. Mabit sa takadali, na igsoon din, mamalandong ka. Kung dili ni mo kaya, igsoon doon sa Ginoo. Andang tagana ang Ginoo na mutabang sa mata ko sa kanato. Sa dihang atong ipaubos kung kaugalingon, na dili na to kaya. Kaya sa Ginoo ang tanan. Dili mo kaya pag-undang sa mga utang, ang kalaot sa mga ginabuhi. Adunay Diyos na itong dalampanan. Ibungat sa mga baba, ang Ginoo, tabangin ko. Na kini mga butang ang gigamit para isulod sa among lawas. Ginoo, tabangin kami nga makapugong kami. In the name of Jesus. Ang Ginoong Diyos, ikaw na ginangasayod sa tanan sa among mga kinabuhi. Sayang ni nga, ikaw ang Diyos gamhanan. Ang hili na mo kayang buhaton, Lord, kaya ni mo buhaton. Unang ipaubos na mo ang mga galingon. Para makahimog kami Ginoong Diyos sa mga butang, na malipay ka sa among